everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ay, sige ha. Excuse you. Ay, excuse me. Ayaw ka bala ka. Ako na si Ranito Vinefuerte. Sir, ako sab si Judea Florante. Ako na kong kalipay, Judea. Nga na ila-ila ka. Ako man tingali, sir, ang aming misulti anak. Ako ang angay malipay. Nga nakikila-ila ka na ako. Nga nihatag kagpili na ako. Nga nihatag og pili ka na ako ang anak sa usa ka labing inilang tao dinhi sa syudad. May mo ba, Judea? Nagikan ka ron. Isipon ako nimong imong higala. Pwede ba? Nga nang dili. Mahimo kayo, sir. Ug dako kay kana na akong garbo. Mapasalamaton ko nga mihatag ang pili nako. Bisan pa man sa akong kaupos. Hala, haya. Uy, day. Abi ni mo, no? Dato, may kaya nasira nito. Swerte dyo kaayo ka. Ay, balik sirtihan yun. Hindi, we. Ikulbaan ba ko na? Nga na, oh. Wa pa man ko sa kunahuna nga magigsuot kong mga lalaki. Gusto kong mutrabaho una pa. Uy. Seryoso ba yan siya sa iyang pagpakig-friend ni mo, girl? Ha? Siya ka serious? Tininood mo niya. Uy, take note, ha? Ikaw ko no, hatod baro niya sa pagpaulis inya, oh. Okay ra ka, Sherlan? Okay naman kaayo daay. Uy, promise. What you ko'y nakitang laksot sa iyang intensyon diya ni mo man daay. Sir? Ay napag-share na ako. Friends sagot di ba? Oo. Friends na ta. So, kung mauna nga giisit na ko nimong imong higala, sangpitan ako sa akong pangan, Ranito. Okay, sige. Ranito. Kagwapa ka niya. Buotang pa kita. Sorry ka na lang, Brena Garces. Sorry ka na lang. Pero wa ko bati ang pres ining akong gipati karon kang Judea. Ranito? Wanam lagi ka magtingog. Nagmahay na ka, no? Yan ang gihatagan ko ni mong bili. No? Nasayop ka, Judea. Wag na sa kong hunahuna. Ang butog nga nung nisantop ng hunauna adi sa imong kaisipan. Ang ahangbi, pobre ragod kaayo ko. Unya, yasikan mo ang imong panahon ako. Gusto na, okay? Please. Sorry. Ugos ba na ako? Salamat. Daghan yung kayo salamat, Ranito. Baleng, surtihag yun ni Judea. Uy, wala. Ako palang kontato sa. Nindot yun kayo. Uy. Bale, sir yun ko. Dili man binuang to kang seranita. Iyati ninood mong yun to as en. Char, ako lang kontato. Ay, kalain ha, Ranito.
Pero maglikay man lang gud ko. Tingali ba unyag unsay kasulti sa mga tao kung padayon ng tika. Kuan, ako raman ko'y nagpuyo dinhi. Okay po lagi. Ang maayo kong kadungganan, moragi akong bugtong bahanti ng kalibutana. Nagasabot kay ko, Judea. Og nalipay ko sa kong nabati karon di mo. Nakadayag ko sa imong kabuutan. Gusto lang ko nga akong ma-preserve ang akong maayong reputasyon, Ranito. Uspon kong pagingon. Nakadayag kay ko ni mo, Judea. Ipadayon ang imong kabuutan. Kaning panahon na, labi na din sa syudad. Mapili na lang ang parehas nimo, Judea. Ranito, Sige, ato na ko. Og hangtod na sab sa sunod natong panagkita. Kana kon ikahatag pa nimo ang laing higayon. nga nang dili. Friends na gud ta, dili ba? Mag-expect ko nga sinugdana kini sa atong panagsuot. Pero, ang gintang sa atong pagkaputang, dili ka ni mahimong babag, Ranito? Dili, Judea. Dili mahimong babag ang atong kahimtang sa pagpuyo. Dili. Ranito. Karon pa mahitabo nga dibati ko parehas ini. O kang Judea. Kadakot niya kalainan sa ubang mga babae nga ako nakaila. Lahi kay sa Judea. Pero dili ko magdali-dali. Kinahalan ako ng sutaon pabatiya. Kung tinuod magkakani. Siyempre na. Bisan kamay eh. Wa mga plit na ako ang kalibay. Sa higayon nga magkuyop eh. Ngay kauban ako siya. Pero si Judea, lahi. Malipayon ko. Inspired kay ko. Nindot ang ipakita niyang batasan. O ginaot po ang ta nga tinuotong tanan niyang gisulti na ako. Ang tanan niya ang kaayo. Hinaot pa ang ta nga dili lang to pagpakaroon ingnon. Kamao siyang magpaubos. Bisan sa iyang kataas. Kay dato gud siya. Unya pobre ragud ko. Unsa ragud ko ikumparar niya. Pero, maayo ka ning akong pagsanong sa gusto niyang magkahigala kami. Nga pobre raman ang taon ko. So, kung giisip naman ko nimong higala, sangpitan na ko sa akong pangan, Ranito. Hinaot pa anta. Nga walang ko pasudlan niya sa iyang bulsa. Kaya dili ko gusto masayo. Dili ko gusto mapareha sa ubang mga babae. Nga nahigog man tinuray. Pero iko lang kipalam. Gipamabdusan. Dayon kibiyaan. Wari dodo. Nahigugma ko. In love ko. Og siyempre kadto na ka, Judea. Oh, Judea. Lakas ka kay mong dating din ako. Ngaris akong kasing-kasing. Og karon nga naghigala na ta. Dili na ti kabuhian pa. Palambuon ko ning pagbatiya. Kay siguro ko, matuod kini nga gugma. I love you, Judea Florante. Natapos na ang pangilay niya, ang akong bakasyon na humana.
Tito Valerio, magdungan lang ta sa pagbalik na to sa syudad. Oh, mas labing maayo, Brina. Kay sa imo lang isalay kanako ang imong sakyanan. Okay na biya ka na ko, Tito? Pero ang ako masadgod ba, nga maduol ako kang ranito. Oh, husto ang imong nahuna-hunaan iya. Mas maayo sa tinuod. Love lang yung kain ako siya, Tito. Ah, Mahal ko salamat. sila nito. Tay, salamat. Kay wa mausab ka ng pagbatian mo ngadto sa kong anak, Brina. Hangtod na sa kong kamatayon kining gugmaha, Tito Virelio. Nakaday ko ni mo niya ang pagbati mo ngadto sa kong anak, iya. Pero ang pagkabugo lagi niya itong ranito. Tanga nga wa kaniya makita. Usahay magduda ko. Dili ko lang ito yun. Ay, Ano sa Tito? tingalig. Nagpahipi ang pagkabayot ni Ranito. Tito Virelio, Ikaw, iha, Berina. O sa mga tanaw ni mo, ha? dili bayot si Ranito, Tito. Tinuod yun siyang lalaki. O kanang iyang pagkamacho. Mao kanila kapasamot sa kung pagka-inlove niya. Dili ko magatuod. Nga laing babae mo'y makaangkon sa gugma ni Ranito. Oh, iha. Magkikamatay ko, Tito. Kung naamang gani siya laing babae nga mahalon, o dili ako. Berina, iha. Gilati na kamong daan sa usag-usa si Ranito. Dili sa kumakatugot, oy. Nga laing babae ang iyang mahalon o higugmaon. Salamat, Tito. Dili ko ang mabalaka. Nga laing babae mo'y mahalon sa imong anak. Kinihibaw kung dili mo ka na ikatugot. Kung magtuman gyud siya, kawad ang siyas tanang mapanunod nga katigayunan gikan ka nako. Mawa niya ang tanan. Ipadayon ko karon ang ako mga pag-ampog pangaliya para sila pa magagahom din ng iyang simbahan. Diyos ko, ako ang magkakasasa nga sodas na ka mga dekada naghinulsol, nagbasol, o kinasingkasing ko nga nangayo ka pa sa iluan sa mga sala nga akong nahimusukan pa kaniadto. Kung mahimo lang itong amahan, Diyos sa kalangitan, o labing kamahanan sa tanan, ipahamtang na nako ang katapusang kamatayon sa mortal kong lawas. Wa dinhi karon sa mansyon si Eliakim. Kaya nga no? Hain mo na siya na, Daddy? Tuwa sa simbahanan ng lungsod sa Santo Cristo, iho. Oh? Oh. Ranito, iho. Na, karasam na ng bukal-bukal mo kinatawa na. Mas mahaya pati nga Dad, no? Nga biyaan mo ko ng tawanan sa Santo Cristo. Usa! Bitaw, Dad. Kaya labing siguro, dalan sa itong kinabuhi og sa imong negosyo sa Eliakim. Wa ko'y pagtugay ngo niya na iyo. Hinoon, sukwahian ang gituwaan mo ang ni akaron sa akong hunahuna. Ha? Kaya ang samanay, Daddy? Nagtuo ko iyo, nga swerte siya o dili dangan. Bosa, dili ko siya buhian iho na dito. Magpabilin sa ako mga kamot ang gituwaan ni mong buang. Nga si Eliakim. Day ba, Tito Virelio? Oh, mao ka na iha, Berina. Alang ka na ako. Misteryoso gyud si Eliakim, Tito. Gusto ka iha.
Laom ang misteryo nga naglimin sa pagkatao ni anang Eliakim. Mao ka na ako pagtuo. O kana mao'y angay tang sayron. Kung unsa gayon. Kung dili man gani siya kabahin sa duha ka mga kaliwatan, Tito. Kang kinsa man kaday siyang kaliwatagikan? Kang Lijula ka? Lijula? Gusto. Tingali dito o usa siya ka sangang kaliwat sa ginganlan og Lijula. Nga tipik sa buhing kasaysayan sa karaan. Suma sa libro sa kasaysayan. Si Lijula, nahimong hinigugma sa inyong unang kaliwatan, nga si Samuel. Nagkinigugmaay sila, ug nagsinaaray, nga kamatayon ray utlanan sa mao nilang gugma. Pero sa dihang nakita og nailhan sa una namong kaliwatan, og supreme leader sa kultong sungayan nga mao si Draco. Nimando ang supreme leader nga sa pagtakdol sa buwan atol sa paghalan. Ang maong babae mao i-offer sa ilang Diyos nga sungayang si Satanas. Pero atong higayuna, mialsa na si Samuel og atol sa paghalan. Giluwas ini ang babae og napatay ni ini si Draco. Ano kon? Kaya magkadayo ni ato panahon ang unang apuhan na mong si Samuel ug katong Lijula. Tungod kay human ni adto, sumapa sa karaang libro sa kasaysayan. Nagkalagyo sila. Dugay ang pagpaabot ni Samuel kang Lijula. Pero human mo labay ang upat ka tuig. Napalgan ni Samuel ang lain ni ining gugma. Og iyang naasawa ang una niyong apuhang babae nga ginganlan og Valentina. Og sa pagbalik na ni Lijula, minyo na si Samuel. O si Lijula, nibiya pagbalik. Nagpahilayo. Hangtod nga wa ni nakabalita pa nini. Kung naminyo ba o naunsa siya. Nausa na yun nga akong pagduda. Nga kanang Eliakim, kabahin sa kasaysayan. Ug tipik siya sa kaliwatan ni atong Lijula. Tito Virelio, Pero dili na importante ning bagong panahon ang kaliwat ni atong Lijula sa kasaysayan. Tungod kay ang labing importante, mao ang kaliwat ni Draco nga mao ikaw. Ug ang kaliwat ni Samuel nga mao kami si Ranito. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.